ato nga masayran pinaagi sa Espiritu sa Dios. Sa presensya mo may kaayuhan, sa presensya mo kasiguruhan. Inigabot sa Espiritu sa kamatuuran, kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuuran, kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan. Hinunua ang iyang madungog mao ang iyang igasulti, ug ang mga butanga o malabot iyang igatug-an kaninyo. Pilipinas, higugma ang Diyos. Simbahan siya sa tibuok mong kasing-kasing. Ang kahayag gikan sa kamatuoran. Tulumanon sa radyo alang ka natong tanan. Ang kahayag gikan sa kamatuoran. Hatod kaninyo sa Apostolic Ministries for Christ, Kamansi, Mati City, Davao Oriental. Ang kahayag gikan sa kamatuoran. Inubanan ni Pastor Arnel Malindog. Ang kahayag gikan sa kamatuoran. Niining maong istasyon sa samang takna ug adlaw. Ang kahayag gikan sa kamatuoran. Ikaw lamang ang gihalaran. Praise God. Mayong gabi kanatong tanan mga kaigsunan. Welcome sa atong programa sa kahanginan kahayag gikan sa kamatuoran. Og sa pangalan sa atong Ginoong Hesukristo, nining gabiuna among orakong igahatod diha kaninyo ang mga labas nga mga pulong sa Dios nga diin kita og ikaw og kitang tanan mahimong kagiyahan niini ngadto sa tibuok nga pagkamatarong pag-ila lamang sa Dios og pagduol og pag-surrender ngadto kaniya. Kauban sa atong igsoon, ang igsoon dinhi sa Sibihanan, Brother Bong Martinez, uban ni Brother Janjan karon ang ato ang technical side. Og ang inyong makauban o inyong makita karon through internet, Pastor Arnel Malindog sa gihapon, magapakiguban kaninyo sulod sa 30 minutos natong tulumanon matag adlaw. Gikan sa adlawng Lunes hangtod sa adlawng Sabado, gikan alas 6 hangtod alas 6:30 sa gabhion. Og akong igahatod alang kaninyo nining gabhiuna ang pagtimbaya og ang mga pagampo nga kamo anaa sa mayong kahimtang og maayong mga panalangin sa Ginoo nga inyong nadawat niining gabiuna. Og akong giuna og pagtimbaya ang atong mga listeners dinhi sa siyudad sa Mati, lalawigan sa Davao Oriental nga dinhi nanukad kining ato ang broadcast. Og maayong gabi kaninyong tanan nga mga suki natong mga tigpaminaw dinhi sa siyudad sa Mati, nining atong istasyon ang Muse Radio 92.7. Og dalaygon ng Dios nining gabi una sa iyang pagkamaayo alang kanato. Og akong gitimbaya ang atong mga kaigsunan dinha sa may Barangay Badas, diin nahimutang ang ato ang tigumanan sa matag Domingo gikan alas 7:30 hangtod kini sa alas 11. Sugod ang ato ang panimbahon anang buntag hangtod sa alas 11. Og doon na kita'y giupinan nga bagong panagtigom, no, nga atong gisugna na niadtong Pitsa uno, nining bulan na mga kaigsunan ang ato ang extension sa ato ang buluhaton dinhi sa may Barangay Signs, no, sa may Mapantad, gikan alauna hangtod kini sa alas 4 sa hapon ang ato ang panimbahon dinha. Og free kaayo ang atong mga kaigsunan og mga listeners nato diri sa Dakbayan sa Mati nga makauban ang ato ang buhi nga Dios sa atong pagsimba og pagdaig ngadto kaniya. Og maayong pagtan-aw og maayong pagpaminaw sa ato ang General Overseer Pastor Jonathan Cubilos, Apostolic Ministries for Christ. Sir, maayong gabi nimo og siyempre si Pastor Agustin Cubilo Senior, maayong gabi kaninyo, no, nga nagatan-aw karon sa ato ang internet, no, sa atong live broadcast dinha sa may South Bilya, Maa, Davao City.
Og ang Ginoo maga uban alang kanato og nasayod ko nga kamo naga paluyo sa mga pagampo nining gabi una. Og usab ang atong mga kaigsunan no didto sa Denmark no ni Brother Dundon ni Brother Dundon no og ni Brother Mark, ni Brother Ayan og ni Pastor Yuri sa Norway no. Maayong gabi nimo pastor og maayong maayong udto no sumala sa atong igsoon Brother Dundon nga nagtawag nato nga blessing kayo ning atong program tungod kay alas 12 no break time nila dito karon sa Europe no diha sa Denmark. Og salamat kita sa Ginoo nga nimong panalangin kining ato ang programa sa kahanginan dinhi sa syudad sa Mati. Og uban usab ni Sister Nelia og ni Sister Maymay no dinasa may naminaw karon og nagatan-aw nato sa internet maayong udto kaninyo no dinasa Europe og ang Ginoo manalangin alang kaninyo. Og usab ang atong mga kaigsuonan no sa Metro Manila no magandang gabi po sa inyo diyan ni Brother Rumi Esteva og sa atong tanan nga mga kaigsuonan diha no maayong gabi ninyo og sa tanan nga mga nagasubaybay og kanunay ukab sa website dinhi sa Muse Radio ang www.museradiomati.com og ni Pastor Erne Ampulokyo no dinha sa may Taiwan. Pastor, maayong gabi nimo diha o gabi na karon og mahayong adlaw nimo dinha kung buntag o gudto karon dinha no ang Ginoo magapanalangin alang kaninyo nga mga kaigsuonan nato dinha sa gawas sa nasod og ang akong mga pagampo nga ang Ginoo magapanalangin alang kaninyo og magauban alang kaninyo og sa tanan nga mga nagtan-aw karon no nagtan-aw karon og naminaw alang nato kung maabot man sa Japan mayong gabi ninyo og sa tanan no nga maabot karon dinhi pwede mo nga mo-text sa ato ang number 0939-3529-768 no mo na nga atong gigamit karon nga numero dinhi sa ato ang pagsibya ang 0939-3529-768 alang sa inyong mga prayer request or mga pangutana sa atong mga gisgutan. Moadto kita sa mga pagampo nining kagabhion karon. Praise God, labing balaan og dalaygon na mga Dios. Nining oras sa Ginoo sa kagabhion, dalaygon ka sa walay katapusan. Himayaon ka ug pasidunggan ka. Kay gamahanan ka nga Dios nga among gidayeg ug among gisimba. Amahan nga balaan nining oras sa kagabhion among gipiyal diha kanimo kining mga buluhaton tungod kay dili kini amo igo lamang kaming instrumento bisan ako Ginoo igo lamang nimo akong instrumento ang imong mga pulong malanog dinhi sa kahanginan ug maabot pinaagi sa internet karon nagatan-aw ug nagapaminaw sila o Dios ang among mga pagampo ang akong mga pagampo nining orasa nga ang imong balaang espiritu imo kining ipalihok sa matag usa nga sa tanan nga maminaw karon ugad magabukas ka silang hunahuna sila mga kasing-kasing ugad ang gahom nimo Ginoo magapanglihok nining orasa samtang imong mga pulong igasibya sa imong alagad among isalik ug among ipialang tanan sa ngalan ni Jesus amen ug amen. Praise God og mga kaigsunan ining takna karon sa kagabion magapadayon kita sa atong gisgutan ang series nga atong gisgutan sa ato ang topic gikan ni adtong nilabahing adlaw gikan ni adtong adlawng Lunes hangtod karon adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsunan diin kita nagahisgot sa gihapon sa ikatulo ka gabi natong paghisgot sa pulong pagsimba no atong gisgutan mga kaigsunan nga ang pulong pagsimba kini unang gimensyon sa Henesis kapitulo 22 versikulo 5 nga si Abraham mao ang una nga nagmensyon niini sa balaan nga kasulatan nga siya mosimba og mudaig ngadto sa Ginoo. Og kagabi atong gisgutan mga kaigsunan unsa ang dugang mga kahulugan ug unsa ka importante ang pagsimba, no? Ikatulo or ikaduha nato nga gisgutan kagabi ang pulong nga unsa ka importante ang pagsimba. Ang pagsimba importante kay mao kini ang una nga sugo sa Ginoo diha sa balaod nga simbahon siya no
ug wala nay laing Dios nga ngayan pang simbahon, mao siya nga mao'y nagbuhat alang sa tao. Nganong importante ang pagsimba tungod kay giingon sa Isaias kapitulo 43 bersikulo 7 nga gibuhat kita niya alang sa iyang himaya. We are created for His glory. No? Gihimo kita alang sa iyang himaya. Unsay hinungdan nganong importante ang pagsimba, kay ang pagsimba higalag igsuon mao di ay kini siya ang makahimaya ngadto sa Ginoo. Samtang ang tao dili mo simba kaniya, wala mahimaya ang Dios. Kay ang orihinal nga katuyuan sa Ginoo nganong gibuhat niya ang tao, aron di ay kini mga kaigsunan muhatag og mopasidungog ngadto kaniya. Ingon pa sa Isaias kapitulo 43 bersikulo 21 nga kita iyang gibuhat, glory to God, alang sa iyang himaya, og kita iyang gibuhat aron kita managbutyag sa mga pagdaig o paghimaya ngadto kaniya. Unsa di katuyuan mga kaigsunan, nganong gibuhat kita sa Ginoo o nganong pasimbahon kita mga kaigsunan. Kay ang pagsimba importante dai kini ngadto sa Ginoo, glory to God, tungod kay kini mga kaigsunan ang makahimaya ug makadaig sa iyahang pangalan. Nining taknaa sa kagabion, glory to God, atong giskutan kagabi ang object. Kinsay object nga ato ang simbahon, no? Kinsa man o unsay gitawag object of worship, kinsay object mga kaigsunan sa pagsimba. Klaro kaayo ang Biblia nga nagpasabot alang kanato, glory to God, ingon pa sa Psalms chapter 45 verse 11 mga kaigsunan, nga klarong misulti alang kanato nga nagaingon, for He is thy God and worship thou Him. Glory to God. Siya ang atong Ginoo, siya ang atong Dios, ug angayan siya nga atong pagasimbahon. No? Kinsa nga ngayon atong pagasimbahon? Ang atong Dios, no? Sa atong giingon ni adtong adlaw nga Lunes sa gabi mga kaigsunan, nagisgot kita nga ang pagsimba mao kini ang atong gisgutan nga kahulugan niini, no? Ngayon pa sa dictionary, worship is paying divine honors to God. Now, mao kini ang ato ang pagbayad sa balaanon nga pagtahod ngadto sa Dios. Glory to God. Kinsa ang atong simbahon mga kaigsunan? Ang atong Dios nga nag-inusara. No? Ang atong Dios nga labaw sa tanan. O dili gani ipasimba sa Ginoo ang kahoy, no? Dili ipasimba sa Ginoo ang gitawag kwarta, no? Dili ipasimba sa Ginoo ang business, mga kaigsunan. Dili ipasimba sa Ginoo ang posisyon, no? Dili ipasimba sa Ginoo ang family, no? Dili ipasimba sa Ginoo, glory to God, kun unsa ang mga butang atong nakita karon. Nganuman ingon pa sa atong gibasa gabi, glory to God, nga ang Dios nga atong gialagad sumala pa sa Biblia, glory to God, nga naghatag alang kanato og pagpasabot mga kaigsuunan. Ingon pa sa balaan nga kasulatan, siya Dios nga abubuhuan, siya Dios nga siluso, nga manilo siya kung ikaw musimba sa lain nga Dios. Glory to God. Adtong nilabay nga mga gabi ato ning gi-explain mga kaigsunan. Ang pulong pagsimba kini importante tungod kay makahimaya kini sa Ginoo, makadaig kini ngadto sa Ginoo. Glory to God. Nining takna sa kagabion mo padayon kita. Kay duha na lamang ugma sa gabi mga kaigsunan, lain na usab nga topic ang atong paghisgutan, no? Dini atong dungagan sa paghisgot karon, unsa may bisis mga kaigsunan sa pagsimba. Unsa may bisis nga glory to God ang ayan nga pagatan-aon ug ang ayan nga pagasundon sa tao sa pagsimba ngadto sa Ginoo. Mao ni ang atong gikinahanglan mga kaigsunan nga atong tukion dugang nining orasa. Sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 19 nagaingon ang balaang pulong sa Ginoo. Mga igsuon, sanglit may pagsalig man kita sa pagsulod sa dapit nga balaan, pinaagi sa dugo na Hesus. Nining taknaa sa kagabion. Unsay bisis mga kaigsunan, no? Ang only bisis sa gitawag og pagsimba mao lamang ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo, no? Pinaagi siyang dugo mga kaigsunan, kita makasulod sa dapit nga balaan, no? Pinaagi sa dugo ni Christ mga kaigsunan sa cross sa Kalbaryo, pinaagi niya ng dugo ikaw na imong napaduol og hatagan og higayon nga ikaw makaduol ngadto kaniya.
no? Kita or ang tao dili gyud unta makaduol ngadto kaniya. Nganuman mga kaigsunan, balaan ang Dios o ang tao dili balaan mga kaigsunan. No? Ang tao, glory to God, dili balaan. Tungod kay ang tao nakasala sa tubangan sa Ginoo. Ingon pa sa Romans chapter 3 verse 23, ang balaan nga kasulatan nagaingon, for all have sinned and come short from the glory of God. Ang tao nakasala ug nakabsan sa himaya sa Ginoo. Apan ang Romans chapter 6 verse 23 nagaingon, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ. Busa mga kaigsunan, makita nato nga niining atong pagpangalagad diha sa Ginoo, no? Kung ikaw nangalagad naman ining oras sa kagabion, kinahanglan nimong mahibaluan nga ang pagsimba gikinahanglan, no? Og tungod sa dugo ni Christ mga kaigsunan, kita nahatagan ug naablihan nga kita makasulod sa balaang dapit nga diin masimba ug madaig nato ang atong buhi nga Dios. Sa balaan nga kasulatan, pagkamatay ni Christ mga kaigsunan, kadtong tabil sa tabernakulo, glory to God, nahimong nagkisi mga kaigsunan. Moto'y simbolo nga diin mga kaigsunan ang panahon kaniadto sa tabernakulo nga ang saserdote lamang maoy makasulod sa balaan o sa balaan nga dapit diin didto himuon ang paghalad, no? Didto himuon mga kaigsunan ang sakripisyong halad nga sulod sa usa ka tuig nga imong pagpreparar sa imong halad aron dawaton kini sa Ginoo. Kinahanglan walay buling, walay kunot ang maong mananap aron kini mahimong dawaton ngadto o dawaton sa Ginoo. Apan ining kaulahiyang mga adlaw sa atong panahon karon, pinaagi sa dugo ni Christ mga kaigsunan dito sa cross sa Kalbaryo nga maoy nahimong purtahan aron maablihan mga kaigsunan ang pagsulod nato sa balaang dapit nga diin masimba nato, madaig nato ug mahimaya nato ang atong buhi nga Dios. Glory to God. Salamat sa iyang mga pulong nga nihatag alang kanato og kahigayunan mga kaigsunan nga kita makasulod sa balaang dapit diin masimba ug madaig nato ang atong buhi nga Dios. Sa katapusan karon mga kaigsunan, atong dungagan sa paghisgot kini ang ikalima nga butang maitungod sa pagsimba, ang manner, no? The manner of worship mga kaigsunan. Unsa man ang pamaagi sa atong pagdaig kadto sa Ginoo, ang Biblia nag-ingon alang kanato sa John chapter 4 verse 24 mga kaigsunan. Naghatag alang kanato ang Juan kapitulo 4 versikulo 24 nga nagaingon, God is a spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Mga kaigsunan, ang Dios is Espiritu o ang tanan nga magasimba kaniya, magasimba sa Espiritu kamaturan. Kinahanglan mga kaigsunan ang paagi di ay sa pagsimba sa Ginoo, mao di ay kining gitawag og espiritual, no? Kinahanglan ang pagsimba sa Ginoo mga kaigsunan must be spiritual, no? Nganuman mga kaigsunan, espiritu siya nga Dios nga ngay natong pagasimbahon. No, nagingon ang balaan nga kasulatan, worship Him in spirit mga kaigsunan. Atong simpahon siya diya sa espiritu, mao ni siya ang pamaagi sa pagsimba sa Ginoo. Kinahanglan diya sa espiritu, dili sa mga butang mga kaigsunan nga magahimo pa ka og halad nganuman sa panahon sa tabernakulo, mao kini ang gihimo sa mga saserdote nga naga-preparar sila og mananap mga kaigsunan nga sulod sa usa ka tuig, no? In 1 year mga kaigsunan, ila kining ipreparar, ila kining ampingan mga kaigsunan aron nga dawaton kini nga maong halad ngadto sa Ginoo. Niining orasa sa kagabion mga kaigsunan, ang atong pagsimba, ang manner sa pagsimba kinahanglan diya sa espiritu mga kaigsunan, no? Kay ang Dios nga atong pagasimbahon, Dios nga espiritu. Glory to God. Ang ikaduha mga kaigsunan, kinahanglan mahimo kini nga sinsiro. Glory to God. Sinsiro ba kang musimba sa Ginoo? Niadtong nilabay nga gabi nagisgot kita. Tanan ba nga misulod sa simbahan tinuod nga nagsimba? Mga kaigsunan, kung ikaw nga misulod sa simbahan, sinsiro ang imong pagsulod sa simbahan,
Wa ka lang misulod sa simbahan tungod kay duna kay gikinahanglan sa simbahan. Wa ka lang misulod sa simbahan tungod kay duna kay giapter or duna kay giapas dito sa sulod sa simbahan. Kundili mga kaigsunan, misimba ka ug misulod ka sa simbahan tungod kay gusto nimong himayaon, gusto nimong daygon o gusto nimong mapahimutan ng Dios. Glory to God. Apan kung doon na pa may lain nga interes ug doon na pay lain nimong plano or lain pa nimong panghuna-huna, kada mga kaigsunan, wala giadaptar nga numan ang pagsimba sa Ginoo. Gikinahanglan nga kinisinsero. Glory to God, kay ang Dios nangita sa mga tinuod nga mga nagasimba. Ang Biblia nagingon sa Kapitulo 4 sa San Juan, versikulo 22-23, mga kaigsunan. Nagingon ang balaan nga kasulatan, ang atong Amahan nga nasa langit, nangita sa mga tinuod nga mga magsisimba. No? Kung ikaw magsisimba nining orasa sa kagabion, ang akong ipangutana alang kanimo, tinuod ba kang misimba sa Ginoo? Wala ka ba nagsimba-simba lang? Glory to God. Kay kung nagsimba-simba ka lang, mga kaigsunan, kini wala gidawat sa tubangan sa Ginoo. Kayang gidawat sa Ginoo, mga kaigsunan, kadtong tinuod nga mga nagasimba alang kaniya. Tinuod nga mga nagadaig alang kaniya. Tinuod nga mga nagahimaya alang kaniya, mga kaigsunan. Ang ikatulo o katapusan, kinahanglan mahimo kining dunay pagkamaalamon, mga kaigsunan, no? Dili sa gitawag og walay kaalam nga simbahon nato ang Dios. Uban sa pagkamaalamon, nagingon ang Biblia, gikinahanglan magmaalamon kamo sama sa bitin ug magmapainubsanon kamo sama sa gitawag og salampati. Nining orasa karon, glory to God, hallelujah, sa kagabion, mga kaigsunan, mingung ko alang kanatong tanan, ang Dios nangita sa mga tinuod nga magasimba alang kaniya. No, ang Dios nangita sa mga magsisimba nga matuod, mga kaigsunan. Sa diha nga simbahon nimo ang Dios, glory to God, diya sa espiritu kamatuuran ug kamaalamon, mga kaigsunan, siya nagahatag og gahom sa balaang espiritu. Sa mga panahon nga ang Dios miingon ngadto sa iyang mga alagad, mga kaigsunan, miingon siya, ayaw una kamo panglakaw ngadto sa ayaw una kamo panglakaw, hangtod dili kamo kasuloban, dili kamo kakunsaran sa balaang espiritu. Sa adlaw sa Pentecostes, glory to God, hallelujah, sa adlaw sa Pentecostes, mga kaigsunan, ang mga tao nga tua sa apirom nga nagapaabot sa bubo sa balaang espiritu, sila ilang sinsirong gidaig ang Dios, ilang sinsiro nga gihimaya ang Ginoo. Nining orasa sa kagabion, mga kaigsunan, unsa may imong sitwasyon karon, unsa may imong kalidad karon, unsa may imong naabot sa kalibutan karon, ang Dios nangita sa tinuod nga mga magsisimba. Wala siya mag-ingon, mga kaigsunan, nangita siya kung unsa imong gradong naabot, unsa imong profesyon nga naabot, unsa imong kurso nining kalibutan. Apan siya miingon alang kanato, siya nangita sa mga tinuod nga mga nagasimba alang kaniya. Nining orasa, glory to God, sa kagabion, muadto kita sa ato ang mga pag-ampo ngadto sa Ginoo. Dinhi na human kining atong topic, mga kaigsunan, nga ang pagsimba gikinahanglan tungod kay nangita ang Dios sa mga tinuod nga mga magsisimba. Kung ikaw buot mo simba sa Ginoo, kauban namo, glory to God, gamudaig ug mohimaya sa Ginoo. Dili sa among relihiyon, mga kaigsunan, kundi paghimaya sa Ginoo. Doon na kita'y panagtigom, glory to God, nga atong ginahimo sa matag Domingo sa may Barangay Badas sa Sitio Camanse. Napunta dinhi sa may Mapantad, mga kaigsunan, no? Luyo lamang sa Purok Rosal, no? At bang lamang dinha, mga kaigsunan, naa dinha ang ato ang panagsimba sa adlaw nga Domingo. Moadto kita sa mga pagampo, balaan og dalaygon namo nga Dios. Nining orasa karon sa kagabion, Ginoo, ang ako mga pagampo sa tanan nga mga naminaw karon, sa tanan nga mga nagatan-aw karon, ang imong balaang espiritu, o Dios, imong igakunsad ngadto kanila. Hatagan mo sila kadasig nga mopadayon sa pagsimba. Hatagan mo sila kadasig, Ginoo, glory to God, hallelujah, sa paghatag kanila gahom, Ginoo, sa pagpadayon sa imong mga buluhaton. Kung kadtong wala pa maka-eksperyensya sa imong gahom, Ginoo, pa-eksperyensyaha kami, o Dios, aron sa ingon niini, sa imong pagbalik, Ginoo, kaming tanan madala ni anang dapit nga imong giandam alang kanamo. Salamat sa tanan imong pagabuhaton, among gipialang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen.
Praise God. O wa naman tayo igong oras mga kaigsunan sa ato ang programa, no? Ako na lamang namilit alang kanatong tanan, no? Sa tanan nga mga nagatanaw karon og sa tanan nga mga nagasubaybay karon dinhi, wa namang gyud tay nabilin nga mga oras, no? Natay prayer meeting karon sa simbahan alas 7 hangtod kini sa alas 8:30 og gikan dinhi mga kaigsunan magaampo kita sa Ginoo, magahimaya kita sa Ginoo pinaagi sa atong hiniusang mga pagampo. Kay Biblia nag-ingon nga ang pagampo sa taong matarong adunay dako nga kahimuan. Sa pangalan sa atong igsoon, Brother Bong Martinez og ni Brother Janjan ang ato ang timon alang sa atong programa karon kinis Pastor Arnel Malindog magaingon, diha na mo diri na pud ko ang Dios mahimaya og madaig nining kagabion. Bye-bye. Ginoong Diyos, gimahal ko ikaw. Imong nabatian higala ang programa giuluhan ang Kahayag gikan sa Kamatuoran. Inubanan ni Pastor Arnel Malindog. Hatod kaniyo sa Apostolic